Hello! Yeah. Follow Ilonggo Dad! Nag-sign ka na, sir? Okay pa? Masign pa? Oo. Masign ko na. Open. And Wow! hi guys! Hey, what's up mga paps? So, nag-assemble kami sa buong kay may team building kami sa Sulina. Beach resort ng Sulina kung Beach resort. Sorry. resort lang kung beach resort yun. Beach resort. Tapos na kami pamahaw. By the way, this is Melay. Hi! So nakapamahaw na kami, no? Okay, tapos na pamahaw namon. Okay, kilala na ko maglakad kay ang amon niya coordinator kapangakig na. Okay. So mga late na, bye-bye 3,000. What's up mga paps? Ano ang bal ko ba? Wala ka. Ikaw ang vlogger. I-edit mo ba lang sir? Okay. Okay. Hello mga paps! Dapat matubangon mo sa... Kalma ka mo! Hello! Si Ilonggo Dad! Ano man? May kasangal? Amon nga drivers with lovers! Si Ilonggo Dad! And si Natalie and Anton. O hindi ni kami magtalang kay nag-JPS kami. Tada! Ways, yeah. Yeah. Ano? Wala na akong may mahambal, sir. Kung wala ka naman mahambal, i-off mo lang. Yay! Yeah! Yes! So, mga natural beauty kami. Why fresh from bed. Fresh from bed. Why kami mga make-up. Madam C. Yeah. Okay man ang imo di nga car. Inay-inay na kami, ma'am. Ginahalungan namon. So, rapit na lang guro kami. Ito lang Mga 5 hours. mga 2 days So, di na ta. What, tinatay na kita sa 50 snack. 50 snack. Guys, amo niya ang ginatawag nga mountain. Kabukiran! Mga kabukiran! Hi, Ferge! Hello? May kampanya mo. Hi guys! Kita niyo may baka! Sa baka, no? Ano sounds ang baka? Ma? And we're still traveling to Sulina. Siguro ang mga upod naman. Ato na kanina ni Sir Bebot, oh! At labot namon sila. Hi guys! Welcome to Sarah! Yay! Time check! Sarah. 7:33. Yes! So- So diyan na kita sa Sarah. As you can see, makita natin si Frank. Plaza kang Sarah. Yay! Ayos lang, sir. Ayos lang, yeah. Yes. After a long drive. Kamuda sa likod. Galaw-galaw, guys. Okay lang ka ba? Buhay pa? Yes! Okay. Okay. 1, 2, 3, sing. Sing a song. Make it simple. Ay, mga katukon. Balazan. Damo di Yes. balas. Rapit na lang kami sa Sulina. Kahulat na to sa datanan. Yay! Special. Arami ang dogs nakita. Guys, naka-retouch na kami. Kay man, kami na lang ang ginahulat. Okay, makamitanan. Ito pa man, no? Ano pa man? Alam pa man mo mga lima kakahig. Oo. Si Natalie kag si Anton. Si Natalie kasi Anton nag-developay na.
Sila na. Tupad ka rin kami, Nobs. Hindi kita tupad. Sila na sa Solina. Si Ma'am Carla. Ayun na, na-traffic. Ma'am Carla. Hello, ma'am. Ayun na, may traffic lang. Ma'am, kami. na-traffic lang kami sa dinatagan, sir. Sa plaza. Sa- Sa Banwag. Sa may banwa na gid kami, ma'am. Rapid na lang gid. Traffic lang kami, ma'am. Papakala may nabi pulyo doon. Okay ka na pa. Sa akin Natalang manilog. Take it. Ah, Pasensya lang ang dugayan kami kay si Anton, taga Banwa, kapangihi siya. Gabido. Gamay lang iya nga, ang magtog niya gamay lang. Ang ginamarkahan. Oo, ginamarkahan niya taga Banwa. Pero dili ko pinay mag-ihi. Kay, di ka mo di mag-fly ako ni teritoryo. Dito masulod, dire. ara, sa crossing. Yay! So, we're here sa Solina! Yung paliner. Oh, may foreigner! You have reached your destination. Yay! You have reached your destination. Yes! Batian niyo to, guys! Rigyaran kami! So, sa paglingling, amo na makita natin. Layo pa. Ara na, sir. Dit, wala? Nasa to? Diya. Oo. Dami game natin. Oo, sir. Oh, really? Sige lang. Video lang. Ara. Steady hands. Okay. Kikik! Ara na, kapag si Manong. Bali, parking area lang mo, sir. Sige. May golf cart? Oo, mga sir. Okay. Alright. So, Okay. so guys, diyan na ma-end ang pag-uyat ko kang kamera ni sir. Thank you. Very good. Thank you. Future vlogger. Welcome to Solina! Enjoy!